Mga kaangkol, kumusta? May buntag ka natong tanan. Adlaw karon nga Martes, sa 24 ning bulan sa Setyembre 2024. Mga kaangkol, aduna naman tayo share kaninyo nga usa ka mensahe nga gikan ni Winston Churchill, no? Siya nagkanayon, success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Ini nga mensahe, mga kaangkol, nagpunting sa ideya nga ang kalampusan o kapakyasan dili katapusang mga kahimtang. Ang kalampusan angay tan-awon nga usa ka hagdanan imbis nga katapusang nahimo. Kini mahimong malampuson apan kasagaran sundan sa bag-ong mga hagit. Sa pikas nga bahin, ang kapakyasan dili mao ang katapusang dalan. Usa kini kabahin sa biyahe nga naghatag og bililon nga mga leksyon o mga oportunidad alang sa paglambo. Ang yawi nga mensahe mao ang kinahinungdanon sa pagkamadaugon ug pagpadayon. Dili ang mga kalampusan o kapakyasan ang nagulagway kanato, kundi ang atong abilidad nga magpadayon bisan pa sa mga pagsulay, ang pagkabaton sa kalisod o kaisog nga pagpadayon sa pagpaningkamot, pagkat-on gikan sa atong mga kasinatian, ug pag-adaptar sa mga nagbag-o nga kahimtang mao ang tinuod nga importante. Ang maong panghuna-una nagpalambo sa pagtubo ug nagtabang kanato nga magsulbad ang mga pag-antos ug mga kalampusan sa kinabuhi nga may determinasyon ug kusog. Ug dinhi na lang kukutob, mga kaangkol, kini si Uncle Ray Falcon nagaingon, igsuon kung gikapoy naka pahuway, bangon, padayon og dawata ang tanang hagit sa kinabuhi aron mahimong mas tamis ang maangkon mong kalampusan. May buntag.